para kita maluwas nga nakadakuang gugma ni Kristo. Wala ang reliyon, wala dili kita makabasa sa Biblia nga na reliyon makaluwas. Kundi si Kristo na makaluwas. Buhat 4 versikulo 11 to 12. Kinsa ngalan gatag Katoliko o Kristo. Kristo mao ang makaluwas ka nato mga kaigsunan. Mao na tinaw kayo mga kaigsunan. Santiago 1:27. Ang putli mao ang born again. Ngano ang born again? Mao na requirements para maluwas ka. Dili ka makakita sa gingarihan sa Dios. Gawas kung mataw ka pag-usap. Kung sa English sa mataw pag-usap. Born again na sayon mo tanan mga kaigsunan. So tingnaw ka mga kaigsunan nga ang born again mao na requirements para maluwas ka. Dili ang reliyon, dili ang tinukod sa mga tao, dili na ni Kristo. Tinukod na sa tao. Kaya nga sa 33 AD daw kitukod ang ilang reliyon. Pangutana, namatay si Kristo. Ibalik pa si Kristo para magtukod ng reliyon. No, ibalik si Kristo para sa iyang mga apostoles. Iba ibalik siya sa mga apostoles. Dili sa pagtukod og reliyon. Mao na pinakadakong bakak mga kaigsunan. Panultihon 30 versikulo 6. Wako na makak, kinsay na makak, ang nagdugang. Basahan ninyo sa inyong balay. Ang nagdugang, kung napuno, ipahila sa Diyos ang pagkapakakon. So, tingnaw kayo mga kaigsunan. So, friendly debate lang nino, mga kaigsunan, minaw nga, magbasa tag Biblia din mga kaigsunan. Dili ko, mapromote sa among reliyon, kundi ang Biblia akong ipromote. Kaya ang buwan ni City, wala na ang kamaturan, kaya ang kamaturan, ang maghatag ka na ito kagawasan o balaan mga kaigsunan. So, balaan na, o lagi, balaan na ang kamaturan, kaya ang pulong sa Diyos, kamaturan, walay bakak sa pulong sa Diyos, bakak katong history book, nga 1990s pa nitong mga kaigsunan. Robot-sotso, niingon, kadtong karaan nga panahon nga istorya inyong paminawon dili ang storybot nga Google nga business pa na mga kaigsunan gibayaran ra na mga kaigsunan para maligon ang usa ka simbahan mga kaigsunan mo na kinsa pinapapatay sa ni Jose Rizal diba mo ka mga kaigsunan ang mga sisigyapo na mga kaigsunan kaya no namatay si Jose Rizal nga nasayod sa Biblia gani mga kaigsunan ingon si Jose Rizal nga wala ko na purgatorio sa Biblia asa may blight si Jose Rizal kumaw. So tinaw tayo nga si Rizal Bright, kung namatay siya, tungkol siya ang kabright, kung nagbasa siya sa Biblia, kung niingon siya sa null limit ang hiri mga kaigsunan, nga walay mabasa, nga purgatorio. So tinaw tayo mga kaigsunan. So, mauro to, taas na. Sige, salamat din nila. Okay, palakpakan nato si Pastor Darwin Butlay sa iyang 5 minutos ka summary. So proceed na sa atong 5 minutes sa summary sa atong afirmatibo. Atong sugaton sa palakpak, Brother Kaloy Abuyabor. 5 minutos, kasama rin. Mga igsoon, nakadugog mo sa iyang gihatag nga mga negatibo against sa kang Katoliko, tinukod ni Kristo. Pero wag gyud mo nadungog niya nga kinsay nagtukod sa simbahan Katoliko. Bisag usawa gyud. Unya, abi na ko maalamon ning batahan abi na ko pastor ni nga magtudlos ka matuoran. Tanawa, iyang gigamit si Jose Rizal. Wala ba ka kaibaw nga si Jose Rizal sa iyang katapusang kinabuhi ning kalibutan na nangumpisal siya pare? Maunsa mo ito, no? Yang gigamit niya. Unya ningon pag siya ganina nga 33 AD ko no. Babalikon niyo si Kristo. Uy, Ginoo ko. Ang simbahan Katoliko 33 AD puno gitukod. Wa man ingon nga gitukod. Di man pareha ninyo 15th century, 16th century, 18th century. Unya inyong kamo may ganahan ninyo nga pabalikon niyo si Kristo sa 18th century kay ngano siya ang founder. Isis naman si Kristo anak, kamo may magbutbut pabalikon niyo para papirmahon lang ninyo din nga kami founder. Magdaon ta siya. Unya karon ingon siya Assembly of God. Atong pangutan-on na Assembly of God. Ningon din Okay, Google. Who founded Assembly of God? Hindi ko sa Google lagi. Di mo tingog no? Kaya nakakuan. Naroon yan, di Google. Ningon din Ato lang ibabasa. Ay, basa. Assembly of God in 1914. 1914 pa magani di ini. A group of whites left project established the Assemblies of God through the Mason. Ay, Mason man di ay. Unsa man tani? Uy. Ginoo ko. No? Unya, gigamit niya born again. Ato kuno pangutan-on ni born again. Okay, Google. Who founded born again Christian? Ara ato basanon. This discourse with Nicodemus established the Christian belief that all human beings, whether Jews, Gentiles, must be born again. Now. Wa man din church. Sorry. Okay, Google. Who founded born again church? Born Again Church Movement of China. Na-China naman din po ni. Habi na kong Amerika ni Gikan. Na-China naman po ni. Made in China naman ni. Pike. No? Pero dili man yun ni ingon mga igsuon nga ato siyang pasakitan. Pero kung mamati siya sa kamaturan, sakit yung kamaturan. No? Kung dagan na itong mga Biblia din may ingon siya nagtumutumo na ito nga kita may nagdugang. Kung man ta magdugang. No? Ato bang
subasta ang atong pagtuos Ginoo diining usa ka pastor nga manginambog lang nga ang Biblia iyang na-memorize. Kung atong pangutanos bersikulo ganina, unsa may babasa dias Lucas 1:48? Di mana. Unsaon man na? Kini nga atong pagtuos Ginoo isubasta na to niya. Nga walay kamatuoran nga gipadayag nga si Kristo ang nagtukod sa simbahan Katoliko. No? Unya, ang iyang gipamatuod nga born again Christian, mao ang tinuod. Unya wa po siya kapabarog. Kada pangutanan nato, mayon siya nga way mabasa. Wa gyud ko'y referensya. Wa ko'y mabasa sa Biblia. Mao na mga igsoon, nga kining atong igsoon nga si Pastor Darwin, amot nga nung nahimo ni siyang pastor. Naluoy lang ko niya ganina nga ang iyang pagpamatuod. Huyang kaayo. Bata pa kaayo gunahuna. Daghan pang bugas kanon niya aron makita niyang kamatuoran. Napay gatas intawon tingali ni yang ngabil. Nga naman, kung ang atong kamatuoran humusukol ganito ngani nga mga public discussion, kinahanglan mabarugan nimo ang tinuod para dili ka mauwawan sa kadaghanan. Mo bitong ganina para dili ko mauwawan, miuli ko nagkuha ko mga referensya, nagkuha ko Biblia kay gasure trapo ko ganina. Ha? Unya, inganaon na to. Unsa man na to? Tanawa, iyang page. Kristiyanong isog. Kristohanong isog. Isog ang iyang baruganan karon nga wasa ka pamatuod nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo, dili tinukod ni Kristo. Wa gyud mo'y nadungog bisag usa na lang ka libro. Mao na mga igsoon nga ayaw ninyo isubasta ang inyong pagtuod dias Ginoo. Ilabi na sa simbahan Katoliko kay ang tinukod nga simbahan ni Kristo mao ra gyud ang simbahan Katoliko. Daghang kay salamat. Okay, palakpakan nato ang duha ka ma-debaters, Lamano o Gakos. So atong friendly dialogue. So picture. Okay, atong advertise no karong Martes, Oktubre 10, ako na po ang mabarog din sa debate. Ang akong kalaban, Seventh Adventist Church. Pamatud-an ako ng Seventh Adventist Church nangawat sa Dios o ikapulok. Sumala sa Biblia referensya. Mao hapon nga oras, alas 4, makita ta. So, imbitado ang tanan. Yan ang maong debate. October 10, adlaw nga Martes, oras alas 4, naa na po'y dagong lantugi dinhe. Atubangan sa McDonald o sa Jollibee. So karon na tayo bisita. Ato ang i-welcome ang atong bisita. Si atong i-welcome at Igsoon. Ay imong ngalan bro. Berkutor sa Evangelic sa Pagkagubat o may gabi day si Berkutor Charita. Mamalihog lang ko anay ug tubag kay sa kasulatan daghan natong babasa bahin sa nagdala anang Mateo 16. So dili lamang sa inyong mga charts. Bisan kinsa nga charts pwede na gamiton, di ba? Daghan ang mga charts nga nagda ni anang bersikulo. Dili lamang sa inyong mga charts. Pay kana nagpasabot nga si Kristo dili lamang sa Romanong Katoliko. Di ba? Mao na mga ako pagsabot kung usab yung ibuot ipasabot sa law nga pagsabot doon na may daghan nga bersikulo nga bahin sa mga kasulatan nga nagpadayag yun nga ang batong gitong tumal pero og kining batuha mao ni si Ginoong Kristo. Kay kung ari ka sa mong charts, mugamit usab ana na mugamit usab ana nga bersikulo. Ug ana kung diyan ninyo, mao koy gamiton nga bersikulo. Mo na nga maglibog ko og kinsa gyud ang matuod nga simbahan ug mao nga gitukod gyud ni Ginoong Kristo. Mga mait mo haong gyud sa Mateo 16. So, kay ang bato nga ang nasabtan sa kasulatan sa episode 20, ang kanang episode 20 ba ang bato mama si Ginoong Kristo. Mo na lang akong hanay daw pangutana o mamalihog lamang ko kay di man gud inyo nga sa inyo lang chart bitaw. Mo na ako lang ikuan. Sige, salamat. Okay, salamat kayo sa pangutana Igsoon no diha sa Mateo 16:18. Suntihan ko ikaw si Pedro. So kanang Pedro bro, bato na siya meaning ana bato sad na, no? Nya si Kristo mao ang pamag-ang bato. Unya si Pedro kay tungod kay bato ligkon iyang tukuran. Ang tukuran ni Kristo ligkon. Mabitaw nabitaw sa kanta ang sikinsa nga naminaw sa mga pulos sa Ginoo. 5:47 sa kuana. Nya karon, bato ang tukuran aron ligkon. Unya daghang na-claim sumala nimo, daghang na-claim nga nagamit ni anang Mateo 16:18 tanan tingaling relihiyon bro, mga simbahan. Wata masay pa na tanan na-claim nga sila ang gitukod nga simbahan diha sa Mateo 16:18. Di ba? Pero unsaon man nato pag-proof nga wa may ngalan. Di ba? Way ngalan. Pero niingon din mga igsoon, kining Katoliko ba? Unsa may pasabot ato Katoliko? Makailapon tibuok kalibutan. Mukailap siya sa tanang mga nasod. Di ba? Mo nang universal ang Katoliko. So karon akong basahon mga igsoon para maklaro nako nani sa Marcos kapitulo 11 bersikulo 17. Ningon din
Ingon din niya. Marcos Kapitulo 11 versikulo 17. Ingon din niya. Tira. 15, 16, 17. Ingon din niya. Unya, gitudluan niya ang mga tao. Nag-ingon ang Dios diya sa kasulatan. Ang akong balay, paganganlan o balay sa pag-ampo alang sa tanang mga nasod. So napasabot nga ang iyang balay ang puanan, paganganlan o balay, paganganlan ato tarong kasa. Paganganlan o balay sa pag-ampo alang sa tanang nasod. Kung sabi pasabot ato Katoliko, tanang nasod lukop sa kalibutan, paganganlan o simbahang Katoliko. Kung saan ang balaya? Ato man tayo na, balay sa pag-ampo alang sa tanang nasod. So napasabot nga ang Katoliko, mulukop man sa tanang nasod. So ang naklaro diri nga kinahanglan ato man ingon mas Kristo diya sa Lucas 10:26 nga kinahanglan di unsa man di ay nimo pagsabot ang kasulatan. So atong gisabot ang kasulatan karon nga nagpasabot nga ang simbahan pagaganlan pag-ampo, balay sa pag-ampo alang sa tanang nasod. Paganganlan o balay sa pag-ampo alang sa tanang nasod. So napasabot nga ang simbahan dai ni Kristo magituko sa Mateo 16:18, simbahang Katoliko mukaylap sa tibuok kalibutan, magsukad sa Roma. Ang Roma igsoon dili kana kita Romano sa dugo, kundi Romano sa pagtuo. Kay di man ta Romanon, Pilipino man ta. So ang ato lang gituan ang atong pagtuo nga gikan sa Roma mukaylap sa tibuok kalibutan. Kay piniling katawhan sa Dios ang Roma ug higugma. Roma Kapitulo 1 versikulo 7 ug 8. Sumali tubag sa. Sige, salamat lang kayo sa inyong pagtubag. Muna kay kiniglibog bitaw sa kanan ha. Kay mo bitaw isa ang uban maggamit lang sa ngalan ni Kristo para malamatupod. Dili sigud sila mogamit sa mga bersikulo. Kaya ang bersikulo gyud iyag ni sa Dios. Walay bisan kinsa nga makahimulos o makapanmastamas ini, gawas lang sa padayagan ang isa kabubuto ang kapuyuan ngano nga kinahanglan gyud nga ituyo ang pagtudlo sa kabubuto ni Ginoong Kristo. Kini alang kini sa tanang katawhan. Salamat man kayo sa imong mga pangtanaw pagtubag. So, dugang pa igsoon po ha. Ang simbahan gitukod sa 33 AD. Di ba? Unya, ang Biblia dito nahuman ang Biblia pag-compile ni adtong 400 AD. So, 405 nahuman ang Biblia, gisugdan o compile ang Biblia 398. Dito gisugod. Unya, karon mo na nga walay masulat dinhi sa Biblia nga simbahan yung Katoliko. Kay naa na ang simbahan, unya gipanganlan ni ang simbahan ni Ignatius ni adto ng ulahing mga kapanahunan. Mao na nga dili nato mabasa sa Biblia nga aduna gyoy simbahang Katoliko, pero aduna tay masabot nga ang balay alang puanan pagagandan o balay sa pag-ampo alang sa tanang nasod, no? Kay kung nauna pa ang Biblia, unya gitukod ang simbahan, siguro ko nga pagaganlan gyud ang simbahan ni ining Biblia. Pero wahi man ang Biblia nga natukod na nabugna. So kauna man ang simbahan, so dili gyud nato. Ang ato lang pangitaon natong kamatuoran. Okay ba? Salamat ba? Sige po. Napo ko ilain pag gyud na palihog lang og tubag di ba daghan mo din kanang sa kuan dili ba sa gisulat ni Juan sa Gipadayan duna sa pito ka iglesia o kini iglesia mo kini sigbihan gikan sa Efeso, Esmeralda, Pergamo, Tatiana, Sardes, Philadelphia og Laodicea mo kini ang pito ka iglesia nga gibilin eto sa palihog lang og tubag nila mo ni ang mga simbahan nga gibilin ni Juan nga mailhan sa diha ug mabasa diha sa Gipadayan pito na siya nga church pero wala ko masayod unsa gyud ang buot ipasabot ni ana nga klase nga kuan ungan og ging ana nga pag-isalo kay bisan masabton ug mo'y kag Efeso dili jud wa jud sa muigo bisan usa nga na pero simbahan jud siya nga gitukod jud sulat ganina ni Juan ngadto sa pito ka iglesia og gipangusta ganina niya nga manayog ko. So ang imong gihisgutan nga churches mabasa sa Revelation chapter 1. The 7 churches in Asia Minor. So matong imong pito ka iglesia gisgutan, iglesia sa Efeso, Laodicea, Philadelphia. So kanang iglesia existido sa unang panahon. So nagpruiba na nga ang simbahan niadto pang 1st century nag-exist na. Ug ang iglesia gitungkod ni Kristo dili daghan. Dili pa daghan nga grupo. Kanang churches mo nang gitawag ato nga mga Christian community nga nasakop sa usa lang ka iglesia gitungkod ni Kristo. Mo dito sa 16:18 mingon si Kristo, "You are Peter, upon this rock I will build my church." Ang gigamit ni Kristo sa grammar is singular, dili plural. So kanang churches sa ako nang giingon Christian community nga nasakop sa usa lang ka iglesia gitukod ni Kristo. Sabay ta sa Katoliko na ay parokya dito, na ay parokya dito sa lain nga mga lugar, na ay diocese. So pero nabilong ra sila sa usa ka simbahan. So dili bot sabton nga ang Baptist, Assemblies of God, Iglesia ni Cristo, Seventh Adventist nabilong na sa one church. Kay lahi-lahi man na sila kasimbahan. Usa ra gyud kasimbahan ang naglawig sa kasaysayan. Ug mao na siya ang simbahan nga Katoliko. Nganong Katoliko man? Ang word nga Katolikos gikan na sa Grego. Mabasa sa Roma 1:8. Epistes hemon in katangilitay in holo to cosmo. So compound word pa ng Katolikos.
kata pulos. Mabasa na sa Roma 1:8. Kaya sa Roma mokaylap ang pagtuo sa tibuok kakalibutan. Sa Jerusalem istukod ang origin, pero dito sa Roma kini ipakaylap mo nang sa Buhat kapitulo 23:11 ingon ang Ginoo, ingon nga nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, kinahanglan nga mo adto usab kamo sa Roma. Nganong mato man sa Roma? 1:8. Kay diha kaninyong mga taga Roma masangyaw ang pagtuo sa tibuok kakalibutan. Sa ato pa, ang Roma di ay ang naa sa plano sa Ginoo, sa iyang roadmap, sa iyang spotlight kung asa mo padulong ang simbahan from Jerusalem to Rome. O sumala sa World History by Arthur O'Brien, page 112, the headquarter of the true church founded by Christ were established at Rome. And until now, naapaghihapon ang Roman Catholic Church. Disin na sa church, nagikad sa Jerusalem, nga may adto sa Roma. Nahimo lang instrumentality ang Roma, nga mahimong Katolika ang simbahan sa tibuok kalibutan. Kaya ang Roma kani adto, lukop man sa tibuok kalibutan. Mao nang ang 7 churches in Asia, under na sa Roman Empire. So kana nga simbahan, kung atong i-trace back ang history, wailain mauna ang simbahan ng Katoliko. Kay sumala pa sa Young Student Encyclopedia, mabasa nato nga for the first 1,000 years all Christians were member in one religion, and that religion is the Catholic Church. So wala gyud laing simbahan nga may niisi sa history. Ang Protestante nang sugod 16th century. Ang tanang relihiyon sa kalibutan dunay sinugdanan. Saksi ni Jehovah 1872. Asa Tukura, Amerika, kinsa nagtukod? Charles T. Russell. Baptist Church, kinsa nagtukod? John Smythe. Kanusa, 1609. Asa Tukura, sa Inglaterra. Mormons, 1830. Asa Tukura, dito sa Utah, Amerika. Kinsa nagtukod? John Smith. Seventh Adventist Church, kanusa Tukura, 1863. Kinsa nagtukod? Ellen Goldwhite, C.N. Andros, Joseph Ditz, og si Uyabana, James White. Kanusta? 1863. Iglesia ni Cristo, 1914. Asa Tukura, Punta Santa Ana, kisa nagtukod? Felix Manalo. Ang tanan nga mga pundok sa kalibutan, kung imong i-trace back ang ilang history, makita nimo ang ilang origin, kinsa nagtukod, asa gitukod, kanus ang gitukod. Pero ang Katoliko mauni. Ang Katoliko giprubahan sa history nga ang nagtukod din si Kristo. Karon kung mubalibad ta, mo disprove ta sa kamatuoran nga dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, ang bugat na pangutana mauni. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, kinsang tawhana ang nagtukod sa Katoliko nga dili si Kristo. In my more than 10 years experience in this Bible exposition and in my more than 100 debates and dialogues with the Protestant pastors, ministers and evangelists, wa pa kayo nakatubag nako sa pangutana kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, kinsa man. So why to ba? Nga naman, nagbuntaog ang kamatuoran na ang Katoliko ang nagtukod si Kristo. Usa lang ang gitukod ni Kristo. Ug wa na ipagkahanaw nga naman. Nanong pa si Kristo? Tois Petros et superham Petram, edificabo ecclesia mia, et forte impere, nun prevalibong adversus iam. Nga bisan pa ang ganghaan sa kamatayon, bisan pa ang imperno, dili kayo makadaog sa akong simbahan. Mateo 28:20, pagaubanan ko kamo sa kanunay, hangtod ka matapos ang kalibutan. O nang makagarantiya kita ng simbahan nga gitukod ni Kristo, anyo 33, diha kang San Pedro, naglawig sa kasaysayan, wa maguba, nagpabilig hangtod karugmao kana, ang simbahan nga Katoliko, ang iyang structure, karaan. Pangita do relihiyon diha ka Kristiyanos ng ilang structure sa simbahan makaraan. Ngadto ko sa Israel, ngadtong April. Ang structure sa Katoliko simbahan pareha gyud ning masimbahan karaan dinhi sa Bohol. Nganuman, wa may laing pinakakaraang relihiyon Kristiyano, Katoliko, tinukod ni Kristo. So kung dunay mo disprove nga tinukod ni Kristo, mo na akong challenge. Kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko, kinahanglan itudlo ninyo kinsang tawhana. Na mga nagtukod sa mga asosasyon na gagmay, ang mga Rotary Club na mga nagtukod, kanus ang natukod, ang simbahan na bahino na Katoliko nga mao ang pinakadakong relihiyon sa kalibutan nga di na hinuon ta makatudlo kinsay nagtukod niini. Di ba? Ang tanan nga institusyon doon nagtukod. So kung mo dinay mo nga dili si Kristo nagtukod, kinsay nagtukod sa Katoliko? Kung wa mo itubag niya na, nagpasabot lang na ang nagbuntaog ka kamatuoran, dili kaya natong pulpugon nga sa tanang relihiyon ang Katoliko ra gyud ang gitudlo sa mga historians nagitukod ni Kristo. Ang tanang tinuohan do na taong nagtukod kanus sa gitukod asa tukod. Mao nang kalahian sa Katoliko ug sa dili Katoliko. Ang Katoliko tinukod sa Dios nga nahimo nga tao.
While ang mga nito'y hakaw nga pundok sa kalibutan, nitukod lang bugna sa pagbasa-basa sa mga tao sa Biblia. Katumanan sa Mateo 24:3 hangtod sa 5 na sa ulahing mga adlaw manungha ang mga taong bitbiton ang ngalan ni Kristo aron daghan ang malimbungan. Dili maigo ang Katoliko niya na anuman. Ang Katoliko wala mitungha sa ulahing panahon. Diha na ang Katoliko anyo 33 unang siglo pa na anak. Dili siya maigo nga anang mitungha nga nagdaha sa ngalan ni Kristo. Kay naa na siya sa unang panahon. Sunod pang tanong. Karon lain na pug nga pangutana. Bahin sa episode 4:11, di ba? Nganon diha may 5 kagasa gihatag ni Ginoong Jesucristo ug wala man ni mahatag sa uban nga simbahan. Nganong doon naman siya gihatag nga gasa nga moingon ta nga ang uban nga mga simbahan kuno gitukod lamang og tawo. Apan kasagaran unsa man ay ang ubang mga church? Wala na ba na katungod sa pagsimba sa matuod nga Dios? O diha na lang batanan diha sa inyong mga church nga imong gipaila karon nga mao makahigitungod ni Ginoong Jesucristo ug unsa may kalainan sa mga gasa nga gibili ni Ginoong Jesucristo before siya bikayag ngadto sa langit. Episode 4:11. Mamaliyog lang kuno tubag. Basahon natong bersikulo kung asa ni dapat gigasa. Dili lang katong basahon kung unsa ni mga gasa o asa ang purpose na ining maong gasa. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong apostoles. 12:26 sa unang Korinto, ang mga apostoles mao ang unang mga membro sa iglesia. So kini apostoles part ni sa iglesia gitukod ni Kristo. Ang uban mga propeta. Efeso 2:20 gitukod kamo diha sa mga propeta o sa mga apostoles retirado gihapon sa iglesia. O ang mga tigsangyaw sa maayong balita, o ang mga pastor, o ang mga matutudlo gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Kung sa may lawas ni Kristo, Colosas 1:18, Christ is the head of His body, the church. Sa ato pa kining mga gasa, apostol, ebanghelista, propeta, tigwali sa may balita, pastor, gigasa ni sa Ginoo aron sa pagtabang sa paglambo sa iglesyang gitugot ni Kristo. Kung pastor ka, wala ka sa tinuod nga iglesia gitugot ni Kristo, adili kang gitumong dili kagasa. Kay duha man ka klase ang pastor, naa may pastor nga nagsupak-supak tinuod sa lawas ni Kristo. So di sila mao. Kinsa man yung mga pastor din Ang mga pare, pastor man sila. Sa Amerika, kung sa may tawag sa pare, di man father, pastor man. Kay ang pare sila, kay naghalad sila sa halad. Pastor sila, kay sila man ang nagbalantay sa dakong parokya. Pastor ka na yung pastor na 50 ra yung ibantaya. Ang among pastor, ang among pare, isa ka pare, 25,000. Na pastor magana inyo, gamay ra mo. Labaw na among pare, pisting pastora. Mao na ngawa magpasabot, ngawa din hisguti ang pare, ngawa ng pare, kay kining tanang 5 kagasa, naani sa pare. Una, mga apostoles, pare sila dili. Gipadayag, 1:6, mayingon si San Juan, gihimo kita sa Dios, naging harian sa mga pare. Sa ato pa, si Juan pare, Roma 15:16, mayingon si San Pablo, ako nag-alagad, ingon nga pare. So ang apostol mga pare, mga masasangyaw, ang pare magwali humiliya sa pulpito. So pare gihapon na. Ang pare pastor, ang pare ebanghelista, ang pare magtutudlo. So kining 5 kagasa giusa ni sa pare. Ang inyong pastor pinili pare. Unsa man sa Biblia? 2 Pedro 2:9. Kinsa man ang gisugo sa pagwali. 1 Pedro 2:9. Mo ni atong mabasa. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang harianong mga pari, ang balaang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya o aron magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios. Ang mga pari di ay mao gisugo nga magsangyaw. So katong Efeso 4:11 nga ang gasa magsasangyaw, pari din ito mga dili kay pastor sa protestante. So kanang magasa diha giusa na sa katungdanan diha sa pagkapari, dili na kay pastor protestante, kung dili pari na Katoliko. Kay ang gisugo nga magwali sa kaluwasan dili pastor sa protestante. Asa mabasa Salmo 100 ato basahon Salmo 132:6, ipasangyaw ko sa mga pari nga ako ang muluwas. Kinsay gipasangyaw nga ang Dios ang muluwas? Pastor pare. Pare, karong sangyaw man na sila sa kaluwasan o masasubukan. Roma Kapitulo 10 versikulo 15. Makawali ba ang tao gawas kung sa ipadala ang tubag dili? Sa ato pa kining pagwali, kinahanglan kang ipadala. Ang pangutana mao ni,
kamong mga pastor, nagwali man mo, kinsa may nagpadaan ninyo? Moingon mo nga ang Dios, ang bugtong lang nga direktang gisugo sa Dios Amahan sa pagwali, way lain si Kristo. Asa mabasa? Lucas Kapitulo 4. Lucas Kapitulo 4 mo na ito babasa. Kinsa ang direktang gisugo sa Dios na Amahan nga mawali. Basahon na ito. Mingo na itong Ginoong Kristo. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, matod ni Kristo. Kay gidihugan ako niya aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Gipadala ako niya aron sa pagsangyaw. Si Kristo nagsangyaw man. Ngano nagsangyaw man si Kristo? Kay gipadala siya sa iyang amahan. Unsa man si Kristo? Tubag, Hebrew 3:1, si Kristo mao ang pangulong pare. Nganong nakasangyaw si Kristo? Kay si Kristo pare. Si Kristo lang ang direktang gisugo sa Dios na amahan sa pagwali. Og natuman kini, unya gilukot ni Jesus ang basahon. Giuli niya ngadto sa pinayalan og milingkod siya og miingon siya natuman karong adlaw ang nahisulat sa kasulatan. Sa ato pa dili ta pwedeng moingon nga gisugo ko sa Dios. Si Kristo lang ang direktang gisugo sa Ginoo. Ang mga apostol nganong nagwali dili tungod kay sila gisugo sa amahan, kundi gisugo sila ni Kristo. Asa mabasa? Marcos Kapitulo 16. Kasi mabasa din eh. Unsay giingon sa atong Ginoo sa iyang mga apostol? O kining atong mabasa sa balaang kasulatan. Marcos 6:15 mingon atong Ginoo sa iyang mga apostoles, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o isangyaw kining maayong balita ngadto tanan nga mga tawo. Ngano ang mga apostol nagwali kay gisugo sila ni Kristo. Karon wala naman si Kristo. Wala naman ang mga apostoles. Kinsa may mopadala nato sa pagwali? Tubang, Buhat Kapitulo 13, versikulo 1-3. Mao na niya magpadaan nato sa pagwali. Buhat 13:1-3. Ang simbahan sa Antioquia, take note, ang simbahan sa Antioquia. Unsa may gihimo ang simbahan sa Antioquia? Versikulo 3. Nagpuasa sila, nagampo o gipandungan sa ilang makamot si Bernabe o si Saulo o unya gipadala sila. Wala naman si Kristo. Kinsa na inupada? Ang simbahan ang mupadala. Sumala sa Buhat 13:1-3 ang pangutana mo ulit. Unsa ka simbahan? Natural. Ang simbahan na gitukod ni Kristo. Mao ni ang mupadaan nimo aron mahimo kang authentic na preacher. Ang pangutana mo ulit. Ang mga pastor nagwali. Unsang simbahan na nagwali nila? Unsang simbahan na nagpadaan nila? Baptist Church, tinukod ni Judge Mike. O na imong authority, nagipadaan ka sa pagwali, tinukod ba ni Kristo? Dili, ay tinukod ni Judge Mike. Saksi ni Jehovah, nag-house to house. Kinsa may nagtukod na ng saksi ni Jehovah? 1873, Charles T.C. Russell. Dili na tinukod ni Kristo, mo nang kanang ilang pagsangyaw nga house to house, dili na balido. Piki na nga pagwali. Kami, mga tahanan mo, nganong kamo Brad Paul? Nagsangyaw malagi mo diha. Asa man mo authority Brad Paul? Tubago na to na. Ano? Okay, pusik po sa Sige. Okay. Napay last na kong question. Kung tinuod nga kini mga pare nato karon, sila iya gyud sa Dios. Giunsa niya pagsaway ang iyang mga katawhan kaysa 2 Timothy 3:6. Gipadala ang mga kaparian aron pagsaway pagbadlong sa iyang mga katawhan. Kung tinuod sila nga magbalantay sa mga karnero, giunsa niya pagdumala ang iyang katawhan ug wala unta niya pagsagdi. Wala ni akong pangutana ug mo nay katapusan akong pangutana kung siya dili labot kay kamatuoran nga ang iya gyud sa Dios musaway sa iyang mga karnero. Kay ang mga karnero dili gyud niya pasagdan sa gihatan ug gipilan ngadto sa Dios. Kay ang Dios wala gyud siya magpadala sa iyang anak aron pasagdan ang katawo nga giluwas sa iyang anak. Mao na to ang akong pangutana. Ug nganong wala nila badlunga ang iyang mga tawo? Nganong wala man siya badlunga nga daghan man kayo ang gipilan nga dili na pud sa panahubog. Kay nga naman wala pud kumuyong ng panahubog. Kung dili kay tawhanon ra man nga kining tawhanon ra na siya nga murag kalingaw. Pero wala gyud na siya angay gyud kay nga naman wala gyud na siya kahimot sa Dios. Dili pud na iyong kahimutan langit kundi requirements ko na sa Dios nga gitugahan sa unsa man gitagan ka gipilan di ba? Gipilan ka kung ikaw gipilan sa Dios unsa imong buhaton? Ha? Di ka imong mabunagin. Nganong kinahanglan pa ka magbunagin? Ha? Dili na matuod nga tubag.
wala ko makinan sa imong tubag. Kung nilang nang kaarong sa pagbugal-bugal sa imong pagsuway ug bikil gikan sa kaugalingon nimo kataon, wala ko makinahanglan sa pagday. Ug wala ko makinahanglan sa imong mga tubag. Di ko makinahanglan sa imong pagday pod. Salamat nang kayo brad. Ug God bless. So as I said, doon ako napinding tumagono na ako, no? Nganong kami, nagwali man me, asa may kikag otorite. Ang among matubag ini maune, si Padre Darwin Gitgano, mong among spiritual director. Mao ang nagkomisyon namo nga magwali me. Ang pangutan na kinsa man si Padre Darwin. Si Padre Darwin, giordinahan ni Bishop Alberto Oy. Dili si Bishop Pedroso. Kining si Bishop Pedroso giordinahan sa obispo, kardinal. Kung mabalik ta sa iyang kinsa nag-ordin po sa nag-ordin niya, mabalik yun na Santo Papa. O kay mabalik dito, for example si Bishop Abitoy, kinsa may nag-ordin niya sa pagka-obispo, si Cardinal Luis Tagle. Kinsa may nag-ordin kang Cardinal Tagle, ang tubag si Bishop Felix Paz Perez. Kinsa may nag-ordin kang Bishop Paz Perez, ang tubag si Archbishop Rufino Santos. Kinsa may nag-ordin ni Archbishop Rufino Santos, ang tubag si Pope John Paul XXIII. O kana siya mauman na ang unbroken, uninterrupted light of succession, bubalik pa na kang Peter. Kinsa may nag-appoint ni Peter, si Kristo. So ang atong authority nagkadina kung sa Corinti pa ni sa imong balay, mobalik yun sa napokor. So naatay koneksyon ngadto gyud sa apostolic times o mga apostolic leaders. Matuta sa iyang giingon. Ngano man nga ang mga pari mao man ni sila ang gisugo. Ngano wa man ni sila mamadlong. Sige ba simba sa Katoliko, bro? Sige ba simba? Wala mo na wa kay balong gimadlong. Human sa misa ang pare mohatag sa iyang bendisyon. Mao nang gitawag iti misa est. Diha nag-derive ng word nga misa. Ang pagpada sa mga maninimba sa pare mo na pare nga nahuman naman ang santos nga misa, lakaw kamo, ipaambit ninyo ang gugma o ang kalinaw ni Kristo. Mao na gitugon sa pare panahon sa pagsimba, wala gyud mo yun ang pare nahala kay nahuman naman tag misa, lakaw na mo dito, pag inom na mo tanduay, pag adto mo sa madyong karong hapon, madto mo sa manabong mo. Wa gyud na suguha sa pare, kagawasan na sa matag tao nga gipili niya ang dili maayo. Manubag sila sa Ginoo basta ang pare mosimba ta iyag yung iwali kung unsa ang naa sa ebanghelyo. Wala ta tudloy nga magdinautan, kita na ang manubag sa Ginoo kung nagbuhat ang dautan, meaning wala ta mosunod sa ebanghelyong giwali sa pare. Kaya ang pare nagtugon nato nga pagpauli dad-a ang gugma o kalinaw ni Kristo. Wala ni tudloy nga magdinautan. Problema na sa Katoliko kung nagdinautan siya og manubag siya sa Ginoo. Apan bisan pa niana dili makabungkag sa kamatuoran nga dili na kini ang katawan sa Ginoo kay naidautan. Jeremias 5:26 usa may giingon, daghan dautan sa akong katawhan. Salamat pa din sa imong time. Kung sa giingon sa Ginoo, daghan dautan sa akong katawhan. Kinsa daghan dautan? Kita kuno makatoliko. So kita diay makatoliko ang katawhan sa Ginoo. Palagpakan nato Ginoo. So bisan pataliwa sa pagkadautan sa Katoliko, nakatabang hinoon mo pagpruiba ng Katoliko di ay ang tinuod nga katawhan sa Dios kay ang giangkon sa Dios nga iyang katawhan kana mang daghang dautan. So no matter kung naay dautan nga Katoliko, unsa may giingon ni Hesus? Mateo kapitulo 9 versikulo 13, mingon ang atong Ginoo, non inim pukare, ustos sit pecatoris. Miyan niya ko sa kalibutan, dili aron pagitaon ang mga matarong. Miyan niya ko sa kalibutan, kay pagitaon nako ang mga dautan. Kinsa ganis ni Kristo? Ang mga dautan nga Katoliko nga magsag-o na unta sa ilang kinabuhi. Palagpakan nato Ginoo. Ngayong gabi, dalay ko ng Dios o karong Martes, October 10, dunay debate na po din eh. Niining lugar ang alas 4 sa hapon, October 10, karong Martes. Kapatid, follow and subscribe sa Kabrother Amik na Facebook page at YouTube channel sa Sukdanan sa Kamatuoran. Daghan kay mo makatunan.